Okay, may mudto sa kinatutanan Luzon, Visayas, Mindanao, may mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na po tamang igala, nilingan itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga lagad, Brando Padre, Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, page sa 28 na kini sa bulan sa Disyembre tuig 2024 o padayon kita mahigala sa tuang nga mga buhaton ni ining kabudtuhon. Ako ding timbayaon nga higala og may mudto nga akong mga kaigsuunan nga mga kaparian ug Kabisayan ug Mindanao, especially ang atong mga kaigsuunan pari diri sa Diocese of Dumaguete. Malampuson gid hinuon mga higala nga napahigayon ang amuang kining Christmas party, no, ngadtong nakalabayng Huwebes, no, pizza 26. Salamat kayo, no, sa atong tanahong obispo nga maugyo ni matud pa nagtawag kanamo, no, nga mukuan gyud mapahigayon sa Christmas party. Pero kumplito gyud mga kaparian mga higala kanuos Ginoo di pipila nga wala makatunga tungod sa mga doon na po sila yung mga kabilingkan sa panglawas, pero generally almost 100% kaniya gimitanan. Doon na pipila na doon na po yung mga prior appointments no muna nga wala, pero yun na rin kayo almost 100%, siguro mga after laman natin mga 98% hala, no, may mundo na kanatong tanan na ginaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas na ining kabuntuhon. Hala, no? Binuari na tamang higala sa atuang Saint of the Day. Aboy na ang atong Saint of the Day, pertining daghana mga higala. December 28 ang atong mga santos karon mao ang Holy Innocentes, no? Ang mga kabataan mga higala nga gipangpatay ni Haring Herodes panahon sa pagkatao ni Kristo, no? Herod the Great, unpopular to the Jews of his connections to the Romans and his religious indifference, no? Insecure, killed iyahang gipapatay ang potential threat to his thrones, no? Matud pa si Herodes, Haring Herodes, nangutana magud ni siya, no, sa tulo ka hari kung asa man ang matao ang batang Hesus. Nanditugan ang tulo ka hari nga sila si Gaspar, Baltasar ug Melchor nga adto dito sa Bethlehem. Pero pagpauli na, no, pero wala sultihi kung asang balaya. Nga niingon ang hari nga sige ha, ug makita na gani ninyo ang bata, sultihi ko kay muhalad po kung mga gasa ngadto kaniya. Pero wala naman mamalik ang tulo ka hari kay giingnan man sa anghel nga ayaw mo balik dito. Kay nagplano ang kining ang hari nga patyon ang tanang bata nga posibleng mahimong kay nagplano ang hari nga patyon ang bata. Mo kadto kay wala naman ibalik, nasuko ang hari si Herodes ug nipakanaw og sugo nga ang tanang bata nga natawo ni anang higayuna hotdon ug patay. Mana, no? So muna nga ang nahitabo nangamatay in tawo, no, ang mga bata in tawo nga inosente. Kaya si Jesus Christ wala naman po diha ang bata kay gikalagyo naman ni San Jose kay nakabalo na madaan si San Jose nga mao na mahitabo. So muna, no, so muna nga karong adlaw gihinumduman nato December 28 ang Holy Innocentes or Holy Innocents Day, no, or Santo Innocentes. Okay, no? So muti gitawag na to genocide, no, grabe nga pagpamatay. Hala, no, padayon ta o ari kita manghigala sa ato nga Saint of the Day, of course, Holy Innocentes. O wala sa tari magikalahan si BCP News kay medyo sa ako nang ginaingon medyo kuan pa kapoy-kapoy pag ko gamay ako dai nga timbaya no nga ako mga classmate pag sa manto dunay ni break sa iyang pedika mahigala kusog gayo ang break. Hala, no, ato dai nga timbayaon og may mudo nga akong talaan ako ang mga classmate, no. Si Father Obing Masyon din sa isla sa Siquijor, sa Cora Parroco sa Larena. Si Father kisa pa may ato ang mga Cora Parroco din wala na si ang akong classmate. Diyan din sa ang akong usab ka classmate si Father Dami Hiramis, ang Cora Parroco usab din sa may
ang atong si Father Dami Hiramis usab, ang atong kuraparuko din na sa may Himalalod, o gingaman usab si Father Tonton Arnaiz, ang atong kuraparuko usab din ha sa may Batinggil, no? Batinggil, Dumaguete, Quasay Paris na siya. Hala, no? Nang tanan yun ako mga classmate, no? Father Obing Mahusay, no? Father Narca, si Father Father Romeo, Father Rom Narca, no? Si Father kining Joey Balsinia. Taga Cebu ni sila may gala ako mga classmate ni. Na naamata sa Facebook, so posible nga makita ang naghihapon nila ako mga pangumusta, no? Merry Christmas ako mga classmates, si Father Glenn Vanson, si Father Joseph Anore, si Father Omen Mahusay, Father Peter Necesario, Father Mario Atienza, oh? Ang usan ako classmate may higala, patay naman din taon to anas sa Bakan sa Dios, si Father Ike Herrera, of course si Father Milton Medina, no? Atong mga banggiitan na nga mga kuraparuko karon din na sa Archdiocese of Cebu. Of course, ang ako mga kumusta na ako ang mga contemporaries din na sa kadiha man ko ni graduate manghigala sa kining Seminaryo Mayor de San Carlos. No, under pa mi ato sa kining mga Vincentian Fathers, ang amo ang rector si Father Manuel Hinete. Hinete. Nala, no? May mundo na kanatong tanan ug dito sa kay kuan dapit dito sa may Maasin, no? Diocese of Maasin, si Father Dodong Cordobes o si Father Samuel Papa. Naraman jud pay makadungog nato, no? Kato day nga timbayaon og may muto sa mga tumbang giitang manugdebati nga taga Bohol, no? Si Father Darwin kining kasi ito na mga apelyido ni Father Darwin, nalimot ko may gara. Giganto, ito giganto ito, no? Nang tanan gyud nga mga membro usab din ha sa may kining debating team kanang gitawag na to og Catholic Faith Defenders diya sa Bohol. Maayong laki na mga higala, no? Di madali nimo nang ato ang mga Catholic Faith Defenders din ha, no? Nala, no? Ato nga si Father ko, no? Daghang kay din na sila mga maayong laki kay mga kung nyo ba mga higala, gigasahan gyud mga higala, no? Si Father Darwin, nga manusabang niya mga kaubanan din na. May ngunto ka ninyong tanan din ha, no? Din na sa Bohol. Nala, no? Arita mga higala sa atuang katikisim na ta, no? Katikisim na ta mga higala. What are the symbols of, wala so sa tekatong sa kuan ha, kay medyo sa kuan na ginaingon, medyo kuan-kuan pa jud ko gamay kanang hagard-hagard pagamay, no? Okay. Kapoy-kapoy pa. No, kapoy-kapoy pa gamay. What are the symbols of the Catholic Church? Of the symbols of the Church? Number 1, it is a sheepfold. Turil. Turil. Sa ito pa nagkahiusa, no? Nga matud pa diri sa Juan, Kapitulo 10, versikulo 11, ako ang magbalantay sa karnero. Ang mayong magbalantay, andam pagpagkamatay alang sa mga karnero. Ito pa ang simbahan di ay sama sa usa ka turil sa mga karnero nga diin usara ang atong magbalantay kung di ang kung walay lain kung dili ang atong Ginoong Hesukristo nga atong magbalantay. Una sa 1 Peter chapter 5 verse 4, ug inigpadayag na unya sa pangulong magbalantay makadawat kamo sa mahimayaong koruna nga dili malubad. Klaro mahigala, no? Ang Diyos gutan diri kuruna nga dili malubad. Unya ang lain nga simbolo sa simbahan mao ang cultivated field, no? Ato kanang masabtan kung atong basahon ang sa sulat ni San Pablo ngadto taga Corinto kapitulo 3 bersikulo 9. Cultivated field, usa kini kauma nga adunay mga tanong, no? Batud pa gitukod nga uma. Okay, kami mga kauban sa buhat nga nahiusa pag-alagad sa Dios ug kamo mao ang uma sa Dios, kamo usab ang balay sa Dios. Yan, no? Klaro na mahigala ha sa ato pa ang kuan di ay ang simbolo sa simbahan, cultivated field ug nga manusab sheepfold or turil. Unya ang lain niya matud pa simbolo sa simbahan mao sa kabalay, no? Matud pa, no? The building of God. Kaya kung basahon gihapon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 3 bersikulo 9, kay kami mga kauban sa buhat nga nahiusa pag-alagad sa Dios
ug kamo mao ang umar sa Dios, kamo usab ang balay sa Dios. Kasi anto pa ang simbahan di ay sama usab og usa ka balay, no, ingon niya. Nahala no panayon ta sa ato nga mga buhat tonon. Bueno, dili lang usa kita magdugay. Dili lang usa kita magdugay kay medyo luya-luya pa jud ko gamay, no, maulian daw niya ako ani, pero pagkakaron medyo kuan pa kanang gitawag nato og luya-luya pag ko gamay, no, pero siguro 2 or 3 days from now maulian ako kay karon medyo gakuan pa kini gitawag ko nalipong-lipong pag gamay. Tiyaw bagod pilisiam kaadlaw nga walay sayo kay mo mata niya ako diri sa kuan ayungon alas 2 pa jud ko nagmata kay tungod sa kagamay sa amo ang simbahan diri dili ka dako kinahanglan mig duha ka misa, no, sa tupad duha mi ka misa 4 o'clock o 5 o'clock ana no unya kay dili lagi mahimo usa ka misa kay daghan man kayo gyud sumana nga ang nahitabo ato na lamang pong giduha ka misa kay supposed to be ang sa diocese gyud ang diocesan guidelines usa ra gyud ka misa, no, pero dili madala namo diri og usa ra ka misa sa ayungon kay dili masulod perting huutan na kayo. So ako na lamang gihimong duha aron pod nga medyo komportable paghihapon ang ato mga igsoon na manimbahan. Muna nga ako pod kay duha man kami sa sayo ko kay mata. Alas 2 pa. Unya duha kami sa buntag sa mo nang medyo haggard gyud tagamay ka. Pero maulian raw niya tani ini. Okay? So daghang salamat og maayong bunto Pilipinas.